Pasiuna, mga pangutana nga maabot sa atong huna-huna, ilabi na sa panahon sa kalibog, kasagaran moingon kita. Asa man ang tinuod o asa man ang kamatuoran. Sa Ebanghelyo, gipangutana ni Jesus ang mga tinun-an, kinsa man ang anak sa tao. Ug sa dihang gipadayag ni Pedro ang iyang pagtuo ngadto kang Jesus, nga siya mao ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag, "Bulahan ka, Pedro, kay walay tawo nga mopadayag nimo niini, gawa sa akong amahan nga tua sa langit." Busa, pinaagi kang Pedro, gimugna ni Kristo ang simbahan, nga maoy buhing timaan sa iyang buhing presensya sa kalibutan. Si Pedro nahimong batong tukuran o cornerstone. Si Pedro usab nahimong unang Santo Papa, ang ligong basihan sa mga Katolikong simbahan, pang kinatibukan o universal. Sa akong bahin, sama kang Pedro, unsa mang bahina nga ako nakatampo sa kalambuan sa simbahan. Ako ba kining gibuhat tungod sa akong gugma sa Dios. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Ritzy J. Gamaya, Pangulo sa Apostolado sa Komunikasyon, Dakbayan sa Davao. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran, pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Mga igsuon, atong ilhon ug himamaton ang Ginoo sulod dining Santos nga Misa, pinaagi sa pagdawat kaniya sa Santos nga kalawat.
aron mahimo kitang angayan ug tako sa pagdawat niya, ilhon ta nato ang usa nato ang atong kaugalingon pinagi sa pag-angkon sa atong mga sala ug mangayo kita sa iyang kaluoy ug pasaylo. Kitang tanan nagakumpisala sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas sa pagbuhiyang sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, o kada isa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Kami kanimo nagpasalamat.
O Amahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Unang pagbasa. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Uluhan 22, tudling 15, 19 ngadto sa 23. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtoa kining tinugyanan nga atoa sa sedna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari, ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw, paanihon ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos. Ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y muabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong gugma, walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhay sa imong mga kamot. Sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga angkel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ko dito sa imong balaan nga templo. Ang imong gugma, pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy o imong kamatuoran. Sa akong pagsangpi, ipatalingpugan mo ako. Imo ako
akong gilikon sulod sa akong kaugalingon. Ang imong nagatanaw siya sa mapaubsanon, ug nakaila siya sa mapahitason gikan sa halayo. Ang imong kayo o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyayang buhat sa imong mga kamo. Ang imong walay katapusan, ayaw pagbiyahe ang sa imong mga kamo. Ito ang imong tugma, walay katapusan, ayaw pagbiyahe ang sa imong mga kamo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, puluhan 11, tudling 33 ngadto sa 36. Mga igsuon, pagkabahandiunon gayud sa Dios, ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo, kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. kaninyo. Manawsab kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw, Ginoo.
Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iya mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran. Wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao. Kung dili, gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Kung bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yaoy sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kag bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niadtong didto ko madestino sa parokya sa Lasang. Usa ka gabi sa dihang ni pauli ko sa kumbento, gikan sa nag-imbitar kanako sa panihapon nga parokyano, mi adto ko sa kanto aron masakay og tricycle kay diya sa sentro sa Lasang doon na may mga tricycle nga namasahero. Kunya paglingkod nako, ingon ko, pahatod ko dong. Siya asa man ka sir, diya lang sa unahan, mga siguro 200 meters lang ang ako sakyan o 300 meters gikan sa kanto. Ingon ko, kumusta man inyong biyahe dinhi? Inyong pamasahero? Ingon siya, usahay lagi sir, na ay pasahero, usahay po duwa. Unya, kung maadlong Domingo, ugma Domingo man, daghan mo pasahero? Ingon siya nga, daghan po ba ya sir? Kay manimba manggod sila kay naman daw pari din nga usahay kanang paria magkomedya daw. Ingon ko adi ay ikaw wala ka kasimba diha. Ingon siya nga panagsara jud ko madomingo sir kay daghan man kong pasahero sayang pod. Ingon ko unya usa pa ilang sulti sa pari. Kung sila matay ng paria gamay man daw ng paria sir unya kung magsulob og pula nga suot daw niya mura daw Santo Niño tanawon, labi na sa tunga pagid siya magwali. Di ay yung sa pa may sulti nila kining paria daw, ingon sila nga mukanta man pud na sir. Mukanta pod niya dili yabag. Dili man pud sir, ingon man sila nga dili pod kuno. Namang puy uban mo ingon nga nindot pud daw tingog. Sa pagilang sulti murag maura man to sir, usahay gani maagni ko nga musimba kay gusto gina akong tan-awon kanang paria nga gamay. Usay mo komedya daw, usay mo kanta po daw. Munang libakon siya sa mga tao nang manakay og tricycle. Di ay. So gidong diri na lang ko dong ha. Motong ni hunong ko tungod gyud sa gate sa simbahan, nya hayag man kaayo akong gikuha akong kalo. Nya mikuot ko sa pamasahe, nya ningon ko nga dirang akong bayad dong. Nisiga yang mata kay nakailam ni sa nako siya. Pader, ikaw mo din na pader. Ingon siya nga, pader, sorry kay pader, wadyo ko kailan yung pader. No? Libre na pader, ayaw nagpumasahe pader. Moto nga, humanog. Mga igsoon, kining atong mga nanimba din nangagik-ik na pod, no? Nangatawa ang atong mga nanimba, nadaghanan kaayo sila. Kaming mga naminaw sa radyo, ambot lang, nagagik-ik pod mo, appeal din ha. No? So, moto nga, nakaingon ko sa kaugalingon paglakaw na ako, nagpasalamat ko niya pero nangutan ako
pag-abot sa akong kwarto, giatubang nako akong naong, ingon ko, unsa man gyud ay timailhan sa usa ka pari. Unsa man ato pag-ila nga siya pari. Siguro mga igsuon, kining maong kasinatian, susama po kini kang Kristo nga iyang gisulayan ang iyang mga tinun-an samtang nagbiyahe sila padulong sa Cesarea Filipo. Nangutana siya, sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Gisulayan niya, no? Sama sa pari, nangutana siya, ngano man day kinsa man day ang anak sa tao, kinsa man ko para nila. Mautong miingon in tao na yung mga tinun-an, miingon sila nga ikaw daw si Juan nga magbubunyag. Ang uban miingon ikaw si Elias. Ang uban miingon nga ikaw si Jeremias o laing propeta. Pero wa gid sila makatagna, tagna ratong ilaha, no? Chismis ratong ilaha. Mao nga si Jesus nangutana, apan kamo unsa man ang inyong ikasulti, kinsa man ako. Mao kato si Pedro miingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ug tungod ni adto miingon si Kristo, bulahan kagayod kay ang kamatuoran nga imong gisulti miabot kanimog dili gikan sa tao, kung dili gihatag sa akong amahan nga atua sa langit. Tungod ni ana, ingnan ni Jesus si Pedro nga ikaw bato, ug nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Unsay imong idili sa yuta, idili sa langit. Unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Mga igsuon, siguro duha ka mga punto nga angay natong pangalandungan. Unang-una, nga tingali kung mangita gid ta sa kamatuoran, kung ato yung ilhon kinsa ang Ginoo, dili ta mo kumpiyansa sa mga chismis lamang, dili ta mo kumpiyansa sa mga istorya lamang, kay matud pa sa Tagalog, may pakpak ang balita. May pakpak ang balita. Dali ra gyud mo katag ang mga istorya. Ug usahay pud ang istorya pwedeng dugangan, pwedeng kuhaan, usahay di na mainsakto. Mao na nga nahitabo sa pagpangutana ni Kristo sa iyahang mga tinun-an sumala sa mga tao. Kay mga tao wala man gyud sila makasinati sama na sa nasinati ni Pedro. Ang mga tao chismis lang pod ang ilang nahibaw-an. Mao nga panaghap lang po ng ilaha, wa gid sila makatugkad o makaila kinsa si Kristo. Mo na mga igsuon nga bisan gani karon sa atong kapanahunan, tungod sa media, tungod sa komunikasyon, dili ka makasalig usahay nga ang kamatuoran mao gyud ang atong madawat. Tinuod, maayo kaduna tay bag-ong mga gamit sa komunikasyon, sama sa cellphone, sa internet, radyo, TV ug uban pa. Pero mga igsuon, ato unta kining gamiton aron sa pagpakaylap sa kamatuoran. Kay usahay bisan gani ang media, ang mga pamaagi sa pagpakaylap sa mga balita, usahay sayop pod ang ibalita. Usahay mahimo na lang chismis, usahay mahimo na lang istorya nga walay basihan sa kamatuoran. Tingali magbantay pud ta so tao nato kung kita pod gusto makaila, makasinati sa kamatuoran. Kung gusto tang makaila kang Kristo, tingali og chismis lang atong nadunggan. Sa mga gipangtudlo sa simbahan, daghan kaayo kanato nga mga Kristiyanong Katoliko magsalig lamang sa radyo, magsalig lamang sa newspaper, magsalig lamang sa TV, labi na gyud kung balik-baliko na kini, usahay ang sayop, ang bakak nga bagibalik-balik mahimong tinuod at tubangan sa mga tao. Mao na mga igsuon nga atong bantayan, iunsa nato paggamit ang mga instrumento sa pagpakaylap sa kamatuoran. Ato bang yung nailhan si Kristo sa tinuod nga pamaagi sa mga instrumento nga angay natong dawaton, o basin niya dali ra pud ta mo tuo tungod kay maokin ni mao kana istorya nila, istorya na ni ana. Busa mga igsuon, tingali bantayan nato atong kaugalingon. Kung tinuod ba gyud nga si Kristo atong nasinati personalmente, ang kamatuoran ato bang nasayran tungod kay kini nasinati nato o tungod nagsalig lamang kita sa usay atong nadunggan. Nindot ang pag-ila sa kamatuoran, nindot ug mas lig-on ang kamatuoran kung ato kining gisinati
personalmente, dili lamang kay atong nadunggan sa ubang mga tao. Ug ikaduha mga igsuon, atong makatunan dinhi nga ang tinuod di ay nga pag-ila kang Kristo, pagsinati kang Kristo, wala nagagikan sa tao, kung dili gikan gyud sa atong amahan sa langit, nga gipadayag niya kanang maong kamatuoran diha sa simbahan. Mabitaw na nga dinhi sa Ebanghelyo, nadunggan nato, miingon si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Unsay tubag ni Kristo, ingon siya, bulahan kagayon, kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kung dili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Sa ato pa day mga igsuon, kung tinuod gyud ta nga mosinati kinsa ang Ginoo, kung tinuod gyud ta makakat-on sa gitudlo sa simbahan, dili di ay kini chismis ug istorya lamang, kung dili gipadayag gyud kini sa Dios nga atong amahan. Mauna nga ang atong simbahan nga gipanguluhan ni Pedro nga mo'y unang Santo Papa nga gipili ni Hesukristo, dunay tutulo ka gitawag natong tripod sa pagtuong Kristiyanismo. Di nagabasi ang tinuod nga pagpadayag ni Kristo, pag-ila kang Kristo. Unsa man kining tulo? Ang una, ang kamatuoran sa Hesukristo, ang atong pagtuo, atong masinati diha sulod sa simbahan tungod sa pulong sa Dios, ang Biblia. Pero ang pangutana, pilakha kanato nagtuon, nagbasa, nagampo, nagpaambit, nagpuyo sa pulong sa Ginoo. Tingali unya sa atong mga panimalay, nagdubli-dubli na ang atong mga cellphone, tagsa-tagsa tag cellphone sa atong pamilya, pero basig wa tay mga Biblia. Kung doon naman galing tay Biblia, tingali unya nga mas mabasa pa nato ang mga mensahe sa atong cellphone, wa ganita makaukab sa atong Biblia. Tingali unya nga ang atong Biblia giagup-upan, wa gyud nato maukbi, pero ang atong cellphone haskang sinawa, giputos pa gyud nato og nindot kaayo nga pagkaputos. Unsa kaha ang atong batasan at tubangan sa pulong sa Ginoo? Ikaduha, gawas sa Biblia, ang tradisyon gitamod nato, pud pasabot ang gitudlo sa simbahan, gipuy-an sa simbahan, ang batasan sa simbahan nga kaniadto gihimo na lain pong basihan sa kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo kanato nga angay natong huptan. Pero pilakha kanato nga mutamod, pilakha kanato nga nagtuon nga midawat sa tradisyon sa simbahan, nga usahay gani kung doon natin mga formasyon, mga seminar, daghan man gani nato moingon, wala ko'y panahon, inaanak Father, kay busy kaayo ko sa trabaho. Pero usa na to pagkakat-on kung magsalig lang ta sa humiliya sa pari, sa wali sa pari matag Domingo, nga 10 minutos, 5 minutos, maura ni ato makatunan. Dili pagani ta makasimba usahay matag Domingo. Tingali maipon na nga pamalandungan nato. Ug ang ikatulo mga igsuon nga basihan sa kamatuoran nga gipadayag sa atong Ginoo, way lain ang gitawag natong magisterium, ang otoridad sa simbahan sa pagtudlo, ang pagpasabot sa simbahan sa balaang tradisyon o sa balaang kasulatan nga pagpadayag kanato para mailhan nato si Kristo. Pero ang pangutana, mauna usab kini, kung pila pud nato mugahin og panahon sa pagtuon, pagbasa, pagkat-on sa mga gitudlo sa simbahan. Tingali kang atong gibasa kadto lang mga newspaper, mga comics ug uban pa nga mga kutiho sa lasto, mga hearing sa lasto ug uban pa. Pero di ganita makabasa sa uban pang pagtulunan sa simbahan. Busa mga igsuon, kini angay natong bantayan nga kung makailata sa tinuod nga kamatuoran ang simbahan, nagbase sa balaang kasulatan, sa tradisyon ug sa magisterium. Ug di kita mo kumpiyansa kay daghan kaayo makaron mga nagtudlo, daghan kaayo karon nga nag-agni kanato nga mao kini mao kana, ug dili gyud ta dayon mo salig tungod kay usahay ang tao matintal gyud sa pagpangilad o sa pagpakaylap sa dili sakto o dili mao. Gani usahay sa ato mga cellphone, ako usab ni ana ka biktima
na usa ka adlaw doon ni text nako, ningon siya, congratulations, milyonaryo ka na, nakadaog ka og raffle ticket. Natingala pug ko kanong nag-raffle ticket nga wa man koy gipalit nga ticket. Nga miingon pa gyud, tawagi ko ni ining maong pangalan kay para ma-deposito nako sa imuhang bank account ang maong daog nimo. Nalipay yung tako kay mamilyonaryo ta. Pero may lang gani ang usa na ko ka amigo mi advice, ayaw gyud padala ni ana kay ikaw pay makuhaan ni ana. Gusto mga igsuon atong itamod ang pagka puno sa balaan nga kahibalo sa Ginoo. Kay matud pa sa ikaduhang pagbasa, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Kaniya lang gyud ta mo dangop. Kaniya lang gyud ta mo tuo sa kamatuoran. Sa mga mipili siya og mga katawhan sa unang pagbasa, si Eliakim, siya mipili pod kang Pedro aron mao'y mangulo kanato. Busa mga igsuon, ilhon ta si Kristo. Ilhon nato ang kamatuoran, sinatio nato siya diha sa simbahan. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta. Nagatuo ako kay Jesucristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, tong natawag ikan ni Maria nga ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay lubo. Miadto siya sa nakamatay, sa ikatulong adlaw naman siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya sa paghukom sa mga buhig sa pinatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa kapatid ng simbahan, sa pananamit sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Ang atong Ginoong Hesus nagtukod sa iyang simbahan diha sa pundasyon sa mga apostoles ug mga propeta. Sa dakong pagtuo moingon kita, Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Imong gitawag si Simon Pedro aron sa pagpanagat og mga tawo. Itugot nga ang mga ministro sa atong simbahan magsabwag sa mayong balita sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Imong gipakalma ang balod dito sa laod aron dili sila malunod. Bantayi ang simbahan batok sa tanang dautan, ilabi na ang mga naningkamot sa pagpadayon ni ini, ang Santo Papa, mga obispo, kaparian ug mga laiko. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Imong gihiusa ang mga nahisalaag ng mga katawhan. Uban sa pagtugyan mo kang Pedro, isip timaan sa kahiusahan. Dad-a ang tanang katawhan diha sa imong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Imong gitagana ang yawi sa imong gingharian, diha sa imong balaang katawhan. Ablihi ang pultahan sa imong gingharian, alang sa tanang magasalig sa imong dakong kaluoy, samtang ania pa dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Imong gipabati kanunay ang imong dakong gugma, bisan pa man sa kapait o kalisod sa panahon, nasayod kami nga ikaw nagahatag sa tananamong panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una ang imong simbahan. Amahan namong langit nun, karong adlaw gihatagan mo kami sa dakong kalipay diha sa imong pagpili og mga tawo nga mahimong simbolo sa kahiusahan sa imong simbahan. Pamatiya kining among pangamuyo ug himuha kaming matinud-anon kanunay kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamagihatagon, nadawat namo kini nga among gihalad kanimo, ang paan nga sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamagihatagon, nadawat namo kini nga among gihalad kanimo, ang bino nga sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamuro ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, makagagahog sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayat sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo mao'y naghimo kanamo nga lungsod sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw kahiusa nganhi sa imong Santa Iglesia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Bianhi ikaw aron pagluwas sa tao, pinaagi sa imong gahom, kay Dios ka man. Apan mo'y imong pagbuot, nga maluwas ang tao, pinaaging tao. Gisalikway sa tao pagpagihigala kanimo, o gikinahanglan niya ang pag-uli niini, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa inyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini
aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman, ang silipis mubalik sa katapusang adlaw. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluhi kaming tanan. Himo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang tingharian, ang gahumog ang himaya,
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita atang timaan sa atong panagigsuonay. Mga igsuon, kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang imong galawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Lawas si Kristo. Amen. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Amen. Lawas si Kristo. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron man sila mahibalik sa mayong paglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa. Panglakaw kamo ug ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
dating mahinungdanon, kagawasan sa kailanman.